Si Maria o si Isabel naghisgot og mga butang nga dili makita sa atong mga mata. Giunsa man pagkahibalo ni Isabel nga si Maria nagsabak og Ginoo nga wa pa man ganito mutubo ang tiyan ni Maria. Giunsa man sad pagkahibaw ni Maria nga tawgon siya bulahan sa tanang kaliwatan nga wa man gani ni pansin niya gawas ni Isabel. So mga butang kini nga dili makita sa mata o dili matugkad sa atong hunahuna. Apan nganong nakasulti sila niini kay pulos sila napuno sa Espiritu Santo. Si Maria gikunsaran sa Espiritu Santo, naa niya ang gahom sa Espiritu Santo, ang kasing-kasing o hunahuna usab ni Isabel napuno sad sa Espiritu Santo. Apil na sad ang bata nga naastiya ni Isabel. So importante kayo ang atong kahiusa sa Espiritu Santo. Muna kining pagduaw sad ni Maria ngadto ni Isabel tinukmod gihapon sa Espiritu Santo. Kamo kining pagsimba ninyo karon dinhi kaysa may gatukmod ninyo ani inyong hunahuna o Espiritu Santo. Maayo. Unsaon man nato pagkahibaw nga Espiritu Santo ang nagtukmod nato or nagdiktar nato pagbuhat. Kanaron. Muna problema kay matod para ba ni San Juan sa atong kuan sa ato bang iyang suwat. Ayaw mong tuo ha sa tanang espiritu kay dili tanang espiritu nga mo diktar nato Espiritu Santo, naa say dautan nga espiritu, evil spirit. Matod pa niya kinahanglan yung inyong testingan. You test the spirit kung Espiritu Santo ba or Espiritus Demonyo. Hasta ning pagsimba, kining pagsimba, usahay, ikuan ba yan sa, isulsul ba yan sa daotang espiritu? Nagoy uban sigig simba, niya magyaw-yaw ng bana, sam nang naong, mutuon na mula na simbahan, wa naman kay time dinhi. Ang tumong ana sa daotang espiritu, pasimbahon kag maayo, aron masuko tong imong bana nga yawanon, niya ang resulta mag-away na mo or mangabito siya. Ikaw sa sunod magsigi na sa kagbahay sa Ginoo, Lord, ako man tang gihatag nimo ang tanan akong higayon, nganong gitugot man nimong magbinuang akong bana. Makuan sa ka, madiscourage sa ka diri, kasabaan pagyud kaspari kay wa marimit ang tanang sobre nga gihatag diha nimo. Na samot na gyud kay kamupay akong giantos dinhi, gipalabi man gay nako ning simbahan, way batasan ning paria. Awa na suko na sa kaspare. Di ba? Or masawayan ka sa mga ubang mga organisasyon dinhi nga dili sad nimo kapartido. Ana, nya to apay imong banang magyaw-yaw. Kay wa na kay time para niya. Bagbantay tani kani atong pagsimba. Bantay ta. Nausahay kanang kadasig nato nga magrosaryo gyud kada adlaw. Usahay tinukmod baya na sa kuan, evil spirit. Purting makaluhod hala rosaryo gyud, rosaryo. Nyag naa gani siya mga kaubas kinabuhi nga di mo rosaryo, masuko dayon. Nga naong mabungbuang dako di gyud sabat ta, di gyud sabat. Ana. So sige nakagpanaway kay di sila kamaong dili magdebosyon sa rosaryo, di ba? Oh, bantay tana. Karon unsaon man pagtesting, giunsa man pagsiguro ni Maria og ni Isabel nga ang Espiritu Santo maogyoy nagdiktar nila. Una, matud pas unang pagbasa, kinahanglan nga makakita mo
nga naa taliwala kaninyo ang dako og santos sa Israel. Anaa kanabang mailhan na nato nga Espiritu Santo ang nagdasig nato pagbuhat bisan unsa kay makakita tas presensyas Ginoo. Makita nato ang iyang presensya. Dili ang atong presensya lang, dili ang presensya lang anang imong tupad or kana mga tao. Ang Ginoo gyud atong makita. Kanang imong pagpanglaba diya sa inyong balay, kung ang nagsugo ang Espiritu Santo, makita nimo ang Ginoo diya sa imong pagpanglaba. Kanang paglungag, kanang pagpanglimpyo, makita nimo diha ang Ginoo. Nya kamoron sa inyong pagsimba, nakita ninyong Ginoo o Father Siano ra? Magbantay tani. Kay usahay, kusog, kay tang musimba, basta nakauyon tas pari. Pero wag na kita kauyon, hala, ngita, og laing simbahan. Kana, tinukmod ka sa evil spirit. Nganong magpili man kag misa, magpili man kag simbahan. Nganuman, kay wa nimo ang Espiritu Santo, nag-agad lang kas imong makita, nag-agad kas kalibutanon nga inspiration, dili inner inspiration. Na bantay-bantay tana. Bebe, pangutan ako na imong tupad na Espiritu Santo ang naggiya nimo. Ina Espiritu Santo ang nagmando nimo karon. Ikaduhang timaan nga inigbuhat nimo sa maong butang, way kahadlok, way kabalaka, kalipay ang naa diha. Lipay gyud, inigbuhat nimo malipayon ka. Mo bitaw si Maria ug si Isabel ni ulpot kalipay ang ilang mga kasing-kasing, hastagong bata nga gisabak ni Isabel ulpot gos kalipay. Nya si Maria miawit kaning iyang kaning iyang gitubag, gitawag man ni og Magnificat, the Song of Mary. Ni kantas Maria sa kalipay. Ang general term, malipayon kang mubuhat. We inig panglaban nimo, og di gani ka malipayon, gayaw-yaw ka, kasi kag ingon, way batasan ni mga anak ka, dagko lang lawas, sige lang ligi diha, pasagdan lang ni mga labhonon, mag-ana ka, magyaw-yaw ka, kisa may gakuan ni mo anak, gadasig. Kana, evil spirit. Maglungag ka. Niya magsikag yaw-yaw. Kaya imong banag, hagok pa, hubog pa. Nga siya untay tiglungag. Siya untay tig-andam sa inyong pagkaon. Wa ka andam, kaya na, galuko pa. Perti ni mong sukua. Anak, niya, pero nilungag ka. Ang sa may gakuan ni mo anak, evil spirit. Anak. Abisag unsa nipalit kag slat kag gialingog-ngoga na kaspari nga sige yaw-yaw yan. Pakonsensyahon mo sa taning paria anak nya magyaw-yaw ka ba, palitan na lang ni nato para mohilom ni anak na evil spirit na mo nang malipay ko nga naay mamalit dinhi nga magulpot-ulpot sa kalipay pa din nakapalit ko na resibo pa din kapalit na ko nako kana Holy Spirit kinagadaan na niya. Kaya malipayon man, pero kana magyaw-yaw, ana, sige, balik-balik ko, ana, pakonsensya. Wa man ko magpakonsensya, nung saman, nag-announce, nagsangyaw, na ang naay Ginoo, malipay. Ang way Ginoo, magmahay. O, magsige og yaw-yaw. No? Na siya. Muna ha, primero, makakita ka Ginoo, sunod, malipay. Ang ikatulo nga timaan sa Espiritu Santo mao nga magsigi kag daig sa Ginoo. Dili ang kaugalingon mo idaygon. Kung unsa may resulta sa atong gibuhat, ang daygon ang Ginoo. Mao na si Maria, wa siya moingon, ako na gud ni. Pag ingon gyud ni Isabel, nganong miduaw man ako ang inahan sa akong manunobos. Wa mingos Maria, bitaw ako. Blessed gyud kayo ko. Oy, ang giingon ni Maria, gidayeg nako ang Ginoo nga nahinumdom sa iyang ubos nga sulugoon
ang tan-aw ni Maria siyang kaugalingon usa ka ubos nga sulugoon, dili angay daygon, pero gidawat niya nga dalaygon ang Ginoo nga mihimo kaniya nga iyang ubos nga salugoon ug naghimog dagkong butang diha kaniya. Kanang tawo nga magsigig daig siyang kaugalingon, giyawaan kana. Mao bitaw na nga bantay-bantay mo anang mga vanities karon sa kalibutan kanang TikTok haron lang yung daghan mo view. Kisa may imong gustong daygon ang Ginoo o ikaw? Kanang pagsulob-sulob anang naang mga revealing, labi na mong mga babae, kanang sulob anang mga revealing kay ba pakita ginang inyong mga part sa lawas nga maglaway gid ang tanan nga mutan-aw. Kuan ana bisag li minister maglaway ana samot ng pare. Onya, unsa man na siya, basin ang gatudlo, o di gid basin, ang gatudlo ninyo ana, ang evil spirit, kay kamo na may center of attraction. Bisa ka ng paghimo anang mga balay, kanang daygon, gid ang inyong balay, nindot yung pintal, ana, nindot yung design, basin ba, evil spirit na. Daygon gid ang Ginoo. Ginoo gi atong tumong nganong maghimo tani para mudaig ang Ginoo, mudaig. Diha bitay kausa kanang pag-design anang pultahan, iyon dayon kani atong buhaton. Yan ato'y mga design among gitan-aw nga mga nindot sang architectural design. Pero ako gasigi jud kog pamulandong Lord unsa may design dinhi. Butangin na diha 12 mysteries o nya kadang Jesus gyud mo sentro. Mao na Jesus mo sentro diha o kanang di 12 20 16 pila na limo 20 mga mysteries sa rosary. Diya haron igtan-aw ni muspultahan di ka mo hala kanindot magsikingon mao ni first mystery mao ni ana di ba awas ko maingon anyong pultahan ing nanaasa duwa ko maingon ana ha. Pero ang ako, kanabang, ang inyo bang, ang ato bang pagbati, nagdaig sa Ginoo, dili itong kaugalingon. Bitaw. Muna, ang mga pipila ka mga timailhan. Una, sa to? Makakita ka sa presensya sa Ginoo. Kanabang, the presence of God, the holiness of God. Ikaduha, malipay ka. Lipay gyud kinasing-kasing nga kalipay. Katulo, magdaig kasigis Ginoo. Wa gani ni siya kining mga elementuha, at least kaning tulo, ang gadasig nimo pagbuhat sa maong butang, mao ang evil spirit. Wa ka napuno sa Espiritu Santo, napuno ka sa daotang espiritu. Sige ka na be, lingian na imong tupad. Ina nakapasar ka atong tulo. Ina ni pasar ka sa tulo. Anya i-share sa ni ngadto sa inyo mga membros pamilya nga kanang imong pagsigig cellphone dai dong kinsa may nagtukmod ana evil spirit o Holy Spirit. Inana ba? Kanang imong pagkuyog-kuyog sa imong uyab dai nga gasulog ka ng mubo kayong short o niya gamay na kayong kawit dire niya hugot kay kaginaksan sa imong uyab padagan anang motor nga way rehistro niya wa say lisensya ng gadas motor kinsa may nagtukmod nimo ana Holy Spirit o evil spirit. Kanang mga inana lang god check up lang ba ana kining pagpamaligyag slat nako kinsa may gatukmod ani Holy Spirit o evil spirit. Mga inana god kamo na lay tubag ana kanang imong pagkiskis sa imong kilay kanang pagkolor nimo sa imong buhok kinsa may nagtukmod nimo ana evil spirit o Holy Spirit ana. Kay ang tanan natong buhaton magamay ug madako sama ni Maria kanunay gid niyang girelate ngadto sa Holy Spirit o ngadto sa Ginoo. Magamay man og madako gikas kinagamyan ngadto sa kinadak ang butang kinahanglang nakakunik gyud sa Ginoo pasabot guided by the Holy Spirit ug diha dapita mahimo gyung malumtaron ang atong kalipay ug kalinaw ug kahiusa. Mo ning atong mga nasodnong mga pangulo sa simbahan ug sa gobyerno
iampo nato nga magiyahan gyud kanunay sa balaang espiritu. Labi na ning mga bag-o natong napili karon. Ang mga nangapildi sad sa eleksyon, iampo nato nga magiyahan sa Espiritu Santo aron ang ilang pagdawat sa maong kahimtang sa ilang kinabuhi, maghatag pod nila og kalipay, kabalaan, makita nila ang Ginoo, ang presensya sa Ginoo diha sa maong hitabo sa ilang kinabuhi. Mao sad to katong nidaog, kay ang kanirabas ang nidaog sa mga kompetisyon sa maaning eleksyon, malimot sa Ginoo inighatag naggahom diha nila, patuyang lang sa buhat hangtod na lang noon maghimo na lang mga yawanon nga mga decisions kinabuhi. Munay atong iampo kay kun wa gani na wa gyud ang tinuod nga kalipay. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa ti atong tubag? Taliwala kaninyo anaa ang dako ug santos sa Israel. Di gid na nato kalimtan nga ang Ginoo niya sa atong taliwala. God is with us. Sige, nindog data.